ang kabasbog sa panglawas matagalaw adlaw ug mga pangkatuigan o naoto nga kaning mga plasya nga sa mga nako karon iblis nimo ang kadbalay nga na timber ani o imo pa silang bubuhan dagan pa nga plasya sa ilang pamuyo o dagan pagkabasbog sa panglawas sila pamilya. Okay, na lang sa mga salamat at naikan nimo nga among Ginoo